and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. Wow, Gano'n gutang makaminos man ko di mo. Basta, inigbalik ni Senyor Emilio, isumbong giti ka, nga nakaila ka kinsa gina si Milan. Nga ikaw mo ay mihatag sa cellphone nga gibili ni Senyorita Hazel. Uy, patay ko anak ka rin. Wa ko'y labot kung patyon kang Senyor Emilio. Karen. Isumbong tagid kano'y butoy. Ay, wa ko'y mahimo kung imag ng buhaton ka rin. Wa man sa good ka magtanaw na ako nga perting kapuya. Wa ko mitarong kinatulgang gabi eh. Nikalitog singgit si Senyor Emilio nako. Unya sa dihang nakatukog pila ka oras, namukaw na sab siya. Kay ihato na ko sila sa airport. Kaapoy nga katulgo na kaay ko ka rin. Kanihas pag pauli na ako, sige na lang kog hunong-hunong. Kay mupiyong kog kadiyot. Pero kung maging imong tuyo nga malaot ko ka rin, di gud ti kapugnan. Pahuway man ako kadiyot. Basta, naglakot ko. O sabay gusto niya mahitabo din sa ato. Himuon niyang battleground? Nagsalig siya kay daghan man siya kwarta nga isuhol sa mga parehas ng mga demonyo. Maugyot na eh. Sakit kaayo alang nako. Nga daghan ang mga matay tungod lang sa kasalbahay sa akong amahan. Niyaan sa may imong plano. Dili sad mahimong isakripisyo nimo ang imong kaugalingon. Ako nagihangyo ang akong mahal nga mamaya na lang ni Dini. Pero dili masab siya musugot. Bisag asa mo, Hazel. Mentras buhi pa ang imong amahan, pangitaon kagihapon. Dili mo hatagan niyag kalinaw. Mausam na gisulti ni mahal. Mas maday mahitabo sa among duha kagugma ni mahal. Pag-ampo, anak. Kanunay kong nag-ampo, nay. Gusto gani kong masimba pero dili mahimo. Tingaling makitaan ko sa simbahan. Mao ganing giingnan ka nako nga ayaw isakripisyo ang imong kaugalingon. Unsa man di ayaw kong buhaton nga mahimong malinawon sa mga among kinabuhi sa akong mahal. Anak, Nay, dugay na kayo kong nangandoy. Nga dunay masampit na kong anak. hilom na ha. Hilom na, Hazel. Wasap ko magkasabot sa gisulti ni mahal ako. Kung mahuman ako no ang iyang misyon, mabato na namo ang kalinaw. Misyon? Gisultihan ka ni Milan unsa nga misyon? Wasap. Pahiri na ka ng imong mga luha. May gisaad man di ay nimo ang akong anak. Iyaning tumanon. Tinuod ka na eh. Dako ang akong pagsalik ni Milan, anak. Dako man sa mga akong pagsalig sa akong mahal. Napahiri na ka ng imong mga luha. Dili na magdugay na. Maangkon ra na to ang kalinaw nga gisaad ni Milan. Karon, mutuo ka na gyud nga tinud-anay ang pagtabang na kunimo. Aron mabawi mo ang unsay alang ninyo. Murag, di ko makatuo, attorney. Hangtod ang pagpirma ko, isip matuod ng heredero sa mga eskodero. Murag, dam ko lang. Dam ko lang yun. Dili pa na mao, Milan. Maglutaw ka gyud sa panganod niini. Kung hangtod ang mga negosyo nga napundar ni atong salbahis nga Senyor Emilio, maimo na. Maugid ka na yung mahitabo, attorney. Oo, maugi ka na mahitabo, Milan. Diyan man gikan ang mauni ang mga negosyo. Dili ba? Gikan man sa tinikasan niya nga sinda? Sa imo mga ginikanan? Attorney,
Milan, nakasiguro ko. At agkihon yun tong demonyong dako. Ang akong mahal mo'y akong gikabalakan, attorney. Hmm? Nga noon si Hazel? Tingalig di niya madawat ang dakong tuis sa ilang kahimtang. Dili ba nga wala may tinguha si Hazel? Umubalik pa sa iyang amahan? Tingali mo bati siya kauwaw sa gibuhat sa iyang amahan. Og ako pagid mo'y nahimong biktima. Mhm. Ah. May katarungan katuod, Milan. Mahimong ikauaw ni Hazel ang gibuhat sa iyang amahan. Nahadlo ko nga tingalig. Tingalig mulaya siya. Oh. Makahimo si Hazel sa pagdiyani mo? Mo na akong gikahadlokan, attorney. Tingalig mo batig to mang kauwaw ang akong mahal. Labi nag iyang masayran nga gipatay sa demonyo niyang amahan ang akong mga ginikanan. Mhm. Problema tuod ka na, Milan. Tabangi ko sa pagtago una sa kamatuoran, attorney. Di ba ko andam nga mawa sa akong kinabuhi ang akong mahal? Hala, may balik na di ay si Padre Damian sa kumbinto. Tuan nanay? Oh, nga nang waman ta pahibawa. Kaingnan bitaw to ang pari nga pahibaw unta. Pero may balibad. May importante sad kuno siyang buhaton. Tawon sab sa pari. Pero, nabusog man to siya, nay, no? O anak. Basta sangpiton gani ko ni mong anak, nay. Murag yug, musayaw nga akong kasing-kasing. Gimingaw ka lang sa imong inahan, Hazel. Tingali, nay. Wa pa si Milan? Wa pa man. Kinsa man di ay muhatod na ako sa kumbinto. Ani lang ta matuog, nay. Ay, musamot ang kaikog nato ni Attorney Nak. Kamu na lang dinis, Milan. Kinalampay baon ko di mo si Milan, ha? Nga magdag-army ang demonyo ni mong amahan. Nagsalig na lang yun siya sa iyang sapi. Nak, doon ako ipangutanan ni mo, ha? Kuan. Pananglit ragod ni. Dili gud tinuod. Unsa man na, nay? Pananglit. Masilutan ang imong amahan. Unya, kuhaon ang tanan niyang kwarta o kabtangan. Unsa may imong bation? Malipay ko, nay. Unsa? Malipay kit ko. Kay parehas naman may kahimtang sa akong mahal. O dili na makatamay ang demonyo na kong amahan sa akong mahal. Kumusta man ako, mahal? Mahal. Wa mo mag-awis, nanay? Ilumdi Milan, oy. Ngano ko tao mag-away man kuno me. Nalipay gani kayo ko, mahal, nga gikauban ko si nanay. Siya pag nakasangpit na kong anak. Mapinanggaon mo kayo nga ako, nanay, mahal. Labi na good, unyag. Doon na natin mahatag nga apo sa akong nanay. Kanus ama na. Si nanay excited kayo. Amo pa ganing gihimo. Nauroy. Mahal, nanawag baya si Noy Butoy. Oo niya, unsay balita, mahal? Di na mo balik din ang demonyo ni mong amahan? Mubalik. Magdako no siyag army. Unsa? Anak, di na tamaratol. Atong pangayoon sa tuwa sa langit, nga panalipdan ta. Gusto ko makigsulti ni Noy Butoy. Mugawas ka? Nga namdig mo gawas ko. Wa man bitaw din ang demonyo ni mong amahan. May bawaan nila, hain ka magtago. Ay kabala ka may tungod diyan, ha, mahal. Gusto ko lang siguro kung tinudon magyud ni Senyor Emilio ang iyang bad. Nakon mo gawas ka, makuyog ta ha, paingon sa kumbinto. Di na ikaw na, nay. Uban niyo na nga kumahal. Anak, ayaw baya pagpinutong. Dili pa pinutong akong buhaton na yun eh. Gusto lang kong maniguro. Ni Butoy!
Ayaw kong likayin na ibuto eh. Imbis na kauna-una na unta ko nga dili ti ka isumbong. Isumbong na lang gid noon ti ka. Doon na kay tuyo na ko kanin. Nga nang milikay man unta ka. Na, mahadlo ko nimo. Noy, nahuna-huna na ko ba nga polos ta mga pobre? Unya, kita pagid may magkakontra? Oh. Anagid ka rin. Kita ang mga pobre, mo'y angin maghugpong. Arong dili daog-daogong. Maolagi, Noy. Nay Butoy. Milan! Salamat in taon! Karen, kuan, nga nang nag-akus ka man dayon. Nalipay lang ko nga nakakita di mo, Milan. Safe and sound. Okay na ko, Karen. Buhay lang ko. Ako na bang gipatuo si Senyor Emilio nga uyab tang duha? Unsa? Di ba uwa man ko muuyon sa mao ni mo plano? Masuko na si Hazel. Labanan mo gihapon ang babae nga mo'y nagtukmod sa imong kalautan? Karen. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!